So nata karon diri no sa balay nila late Governor Dudut Cagas ug ni Congresswoman Didi Cagas. Kundi hindi pa rin karon ni First Lady Ma'am Yvonne Cagas para sa paghatag og bugas o gamayng pinansyal para kang Tatay Juanito Paraiso dito sa Pusyo Compound. Oh. O di ay patong natin na eh. Adumil. Ay, salamat kayo. Ay, Ma'am Ibon, salamat kayo. Aling imong gihatag diri sa amo ang tabang. Adumil, salamat kayo. Makatabang na ni. Palit na kong iktambal o gatas ng aling